Unsa-unta ang akong nahibawan sa matag kaon, imbis sa simbahan lang, nga ang pagpaambit uban sa pagtuo, makamugna og milagro. Dili lang para kanato, apan para sa tanan sa atong palibot. Sa Lucas 9:11-17, gipakaw ni Jesus ang 5,000 katawo. Dili lang sa tinapayog isda, apan sa paglamog pagtuo. Gigutom ang mga tawo ug si Jesus wala lang na matikod, milihok siya. Ang 5 ka pan ug 2 ka isda morag gamay ra. Apan sa iyang mga kamot, nahimo kining milagro. Hunahuna kini unsang gagmay nga mga butang ang atong mapaambit karon. Bisan ang pinakagamay na mga gasa, kung ihatag uban sa pagtuwa, makapanalangin labaw pa sa atong mahuna-huna. Ang mga milagro magsugod sa pagpasalamat ug molambo kini kung kita magpaambit. Ang grasya sa Dios kanunay molabaw sa atong gihatag. Ginoo, salamat sa imong mga milagro sa among kinabuhi. Hatagi kami og mapasalamaton na kasing-kasing, andam nga magpaambit, bisan kon morag gamay ra.